Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maanaa sa kanimo. Mga igsoon, karon gisaulog sa simbahan ang pista ni San Marcos, usa sa mga ebanghelista, disipulo ni siya ni San Pablo, labi na gyud ni San Pedro, mao na nga usa siya sa mga nag-una og suwat sa ebanghelyo sa Ginoo. Nya nini sang adlaw dinhi sa atong parokya, ikaunom nga adlaw sa atong nobinaryo ni San Vicente Ferrer. Salamat sa atong mga pilgrims, labi na sa atong mga estudyante sa Arcelo Memorial National High School, sa mga grade 8, nabuutan kay mga naong, no? Mga dili yawan-on ba. So, hinaot-unta nga tagaan sa din sila sa Ginoo sa mga grasya nga makapalambo sa ilang kinabuhi. O kang ato sang mga gipasidunggan karon nga mga online parishioners niining adlaw, mao ang atong mga online parishioners nga nagpuyo sa mga lugar sa Australian places. So, kamuroy tigpalit og slat mga online parishioners sa Australia. Bitaw, kamoy atong sentro sa pag-ampo. Ato karong padayon sang iampo ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi nga unta pinaagi ni San Marcos, matagamtam sab nila, pinaagi sab ni San Vicente Ferrer. Matagamtam nila ang atong ang gikinahanglan nga mao ang kalipay o kalinaw sa kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. Ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas akong dako uyamot sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Hibaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nung hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo. Nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Mag-ampo kita. O Dios nga naghatag kang San Marcos imong ebanghelista sa grasya sa pagwali sa ebanghelyo, itugot na ngamuyo kami nga makakaton kami sa iyang gitudlo aron makasunod kami pag-ayo sa kinabuhi ni Kristo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo
Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang lingkod. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pedro. Naghangyo ako sa mga pangulo diha sa inyong simbahan, ingon nga ako pangulo usab sama kaninyo. Saksi ako sa mga pag-antos ni Kristo ug makaambit ako sa himaya nga ipadayag unya. Naghangyo ako kaninyo nga bantayan ninyo pag-ayo ang katawhan nga gitugyan sa Dios kaninyo. At imana sila, dili tungod kay gipugos kamo, kundili tungod kay inyong mang kabubuton, sumala sa ipabuhat sa Dios kaninyo. Pagtrabaho kamo, dili tungod lamang sa suhol, kundili tungod sa tinguha sa pag-alagad gayud. Ayaw paghari-hari kanila nga gipiyal kaninyo, aron inyong atimanon, kundili ipakita kanila ang maayong panigingnan. Ug inigpadayag na unya sa Pangulong magbalantay, makadawat kamo sa mahimayaong korona nga dili mulubad. Kamo usab nga mga batan-on, kinahanglan motahod sa mga magulang kaninyo. Pagpaubos kamong tanan ug pag-alagad sa usag-usa, kay ang kasulatan nag-ingon, kontra sa Dios ang mga garboso, apan maluoy siya sa mga mapaubsanon. Busa, pagpailalom kamo sa gahom sa Dios, aron siya magtuboy kaninyo sa panahon nga iyang gitagal. Itugyan kaniya ang tanan ninyong kabalaka, kay siya nag-atiman kaninyo. Pagbantay ug pagtukaw kamo, kay ang inyong kaaway nga mao ang yawa, naglibot-libot kaninyo, sama sa leon nga nagngulog, nangita ug tukbunon. Liguna ang inyong pagtuo ug sukli siya, kay nasayod kamo nga ang inyong isig ka magtutuo sa tibuok kalibutan, gisulayan sa samang alantuson. Apan human sa inyong pag-antos sa mubong panahon, ang Dios nga tinubdan sa tanang grasya ug maoy nagtawag kaninyo sa pagpakig-ambit sa iyang walay katapusang himaya uban kang Kristo, manghingpit ug maghatag kaninyo kalig-on, kusog ug sukaranan nga dili matarog. Iya ang gahom hangtod sa kahangturan. Amen. Sa pagsulat ko ni ining mubong sulat, gitabangan ako ni Silvano nga giisip kong buutang igsuon. Dasigon ko kamo sa pagsalig ni ini, kay kini mao ang grasya sa Dios. Ang inyong igsuong simbahan didto sa Babylonia nga pinili usab sa Dios, nangumusta kaninyo, ingon man si Marcos nga akong anak. Pagpangumustahay kamo uban sa halok sa Kristohanong gugma. Hinaot unta nga ang pagpakigdait maguban kaninyong tanan nga iya ni Kristo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Sa gihapon awitan ko ang kaayo sa Ginoo. Sa gihapon awitan ko ang kaayo sa Ginoo. Ang mga kaayuhan sa Ginoo, akong awitan sa gihapon. Latas sa tanang kaliwatan,
magsangyaw ang akong baba sa imong kamatinud-anon. Kay nag-ingon ka, ang akong kaluoy nagabarog sa kahangturan. Diha sa langit, imong gilig-on ang imong kamatinud-anon. Sa gihapon awitan ko ang kaayo sa Ginoo. Ang kalangitan nagasangyaw sa imong mga katingalahan, O Ginoo. Ang imong kamatinud-anon diha sa katilingban sa mga santo. Kay kinsa diha sa kapanganuran ang makalabaw sa Ginoo. Kinsa ang sama sa Ginoo diha sa mga anak sa Dios. Sa gihapon awitan ko ang kaayo sa Ginoo. Bulahan ng mga tao nga nahibalo sa masadya nga singgit. Diha sa kahayag sa imong naong, O Ginoo, nagalakaw sila. Sa imong ngalan, nagsangyaw sila sa tibuok adlaw. O pinagi sa imong katarong, gibayaw sila. Sa gihapon awitan ko ang kaayo sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang mga tao. Ang mutuo ug magpabunyag maluwas, apan ang dili mutuo silutan, ug kini ang mga timaan sa gahom nga mabatunan nila nga mutuo. Sa akong ngalan maghingilin silag mga yawa ug manulti silag lain-laing mga sinultihan. Kung makakupot silag mga halas o makainom silag hilo, dili sila maunsa. Itapion nila ang ilang mga kamot sa mga masakiton ug mga ayo sila. Human makigsulti kanila ang Ginoong Hesus, gidala siya ngadto sa langit ug milingkod sa tuo sa Dios.
ug nanlakaw ang mga tinun-an ug nagsangyaw sa maayong balita sa tanang dapit. Ang mitabang gayud kanila mao ang Ginoo ug midason sa katinuod sa ilang giwali pinaagi sa paghatag kanila sa mga timaan sa gahom. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Base sa atong Ebanghelyo o sa kinabuhi ni San Marcos, usa sa mga ebanghelista o disipulo ni Kristo, ang timaan di ay sa usa ka magtutuo mao gyud ang pagsangyaw sa maayong balita sa Ginoo. Kamong ni aron dinhi unsa man mituo ba mo sa Ginoo? Itaas ang kamot sa kadtong mutuo sa Ginoo, taas ang kamot. Maayo. Congratulations. Nya dili na mo mamakak. Mamakak pa mo, dili na. Mamakak mo, pasabot, wa mo magsangyaw sa maayong balita. So, waksad mo, mutuo. Ang tinuod nga pagtuo, hubaron gyud sa buhat. Nya, dili na mo mangaway. Ngaway gyapon. Dili na mo mamalikas. Malikas gyapon. Dili na mo magsigi og tinapulan. Tapulan gyapon. Dili na mo kamo mga estudyante, dili na mo mangupya. Perting kinupyahanay. So sabot wa pagyud ka mo tuo. Kamong mga asawa, di na mo magyaw-yaw sa inyong bana. Yaw-yaw yapon. Kamong mga bana, dili na sad mo masuko sa inyong asawa. Suko yapon. Kamong mga ginikanan, di na mo magsigig yaw-yaw sa inyong mga anak. Yaw-yaw yapon. Mga maestra, di na mo kasaba sa estudyante. Saba yapon. Estudyante, dili na magsigig libak sa maestra. Libak yapon. Muna, atong hunungon kay ang gisugo ni Kristo isangyaw ang maayong balita, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Munang challenge gid ni. Pero dili sad taniya biyaan. Basta musangyaw ganita ang mahitabo ubanan sa taog gahom. Muna si San Vicente Ferrer, kanay sila si San Marcos, giubanan ni gahom sa Ginoo. Matod pa diri sa akong ngalan maghingilin mo mga yawa. Sige lingi ay mong tupad. Ing na hinginli ning akong yawa be. Na hinginli akong yawa. So, pila ra may pag-ingon gud sa ngalan ni Hesus, mawagtang ng yawa diha nimo. Wagtang dayon. Kanang yawa nimo nga nagsigig tudlo nimo anang sigig basa o sigig tan-aw anang mga porn diha sa internet na mawa na so anaon. Di na lang noong ka magtuon sa imong leksyon kay sige na tan-aw ng TikTok, sige kang TikTok, mawaon ta ng maong yawa. Para sa mga estudyante, para sa mga dagko na mawa ng yawa sa pagka yaw-yawan, himalikas, materialistic o uban pa. Daghan kay mga yawa nga niya nato nga ngayang papahawaon. Usa ra gyoy solusyon tuo sa Ginoo nga isangyaw ang Ebanghelyo. Ikaduha nga timaan makasulti mo og lain-laing sinultihan. Pasabot ana
masabtan mo sa mga tao. Kaya nga naman, ang sentro sa mensahis Ginoo mauman ang gugma, love. Nya kanang gugma dali kay nang masabtan mo bitan ang daghan kay mga Filipina naminyo og mga foreigners. Daghan sang foreigners naminyo usag mga Filipina, nagkasinabot sila tungod sa gugma. Oh, sige. I-share ko no imong gugma sa imong tupad. Sige, ikaw ready? Go. Sayon kayo i-share ang ebanghelyo sa gugma. Gitudloan ta mo ha. Ing kapader di man gina magkasinabot kay di man pariha og dialect. Unsaon pagkasinabot na ay mga buhat ang gugma nga di na kinahanglang musulti pa ka. Pero masabtan as tanan. Nya mao ni ang akong gitudlo kanang SSS. SSS ba nga basic acts of love nga di na kinahanglan ka musulti. Nya masabtan nga nahigugma ka. Una, smile. Ang kanang tao nga mo smile nahigugma na maobitan ng laki kung manguyab sa babae, sigihan na niya smile. Anya ang babae iniglingi niya nga nag-smile ang laki, wa siya kauyon, mo anong nahong lipuang-buang. Igtanaw sa laki nga pag-smile niya, wa mo smile, moingon ding laki, wa mahigugma, balhin na lang ko sa lain. Ana. Nya inig tanaw sa laki, anin na sang laing babae, inig smile niya, nya moingon sa dang laki, ang babae, mudool din na, mudool na na. Nya inigdool na wa na nagkasinabot na. Mingon dayon, what's your name? May I have your cell number? What's your FB? Wa na nisugod na sila communicate pero gasugod to sa non-verbal expression of love which is smile. Kanang anak nga mo smile sa ginikanan nahigugma na. Kana sang ginikanan nga mo smile sa anak nahigugma na. Pero nasa uban mo smile, lamian imong patyon buhanga ka oy. Bisan pa og ang iyang gisulti lamian imong patyon pero nag-smile pasabot ana naara na siyang ba joke ra na. Mo na kung dayunon kanyag patay niya ga-smile siya samtang gapatay nimo moingon dayon ka true love kills. Di ba? Ang tinuod ang gugma mo patay. Ka-smile man. Away mo smile oy, mo patay kag tao, di ka ka-smile. Di gina malahos. Mo na kung gusto nimong i-share ang good news, smile always. Now datoy akong istorya nyo sa una nga. O kani, grade 8. Kanang grade 8, equivalent man na sa second year. Di ba? Sakto ba ko? Sa una, second year ko, na ako'y gipanguyaban akong classmate. Ikaw panguyab niya, sa una, suwat-suwat man to. Dugay kay siyang ni tubag, ako siyang ipadadag suwat September 27, 1980. Nya ning nagkastorya may bahin atong akong suwat nakalugar kong storya March na 1981 kay di man gid siya makigstorya nako nya sa dihang na ako na siyang na corner akong gipaluap musta man to akong suwat iya ra kong giingnan wa ka maawa nang naong nimo kabati nimo naong uyag ka nako so good ato din adyo ko ganahan mo tan-aw sa akong naong. Ako nang gihipos ang gamay na kong samin sa balay, ako raman sang usaga puyo, akong gihipos din ako mutan-aw sa kong naong na mga bildo diha kanang ana sa mga opisina sa principal namo agi dito naman toy kanang kuan bildo di ko ganahan mutan-aw sa kong naong din ako musakay anang sakyanan nga ana sa front seat hilig magkay kong front seat
kay nighangad na ko makita man ako akong naong. Hasta god ang akong mama naglagot ko kay ingnon man ko sa akong mga igagaw nga liwat ko no ko sa akong mama nako ngano nakamama man sa akong batig naong ayan. Lagot kay kustanan. May gani kay pagka third year high school nako na ako'y maestro nga nakasulti namo nga wa jud kunoy batig naong basta mo smile. Muna ingon siya, wear your smile every moment. Ako nang gibalik og butang ang samin, nya mag-smile na ko, ana ko, ana. Nya iguman ako na tong gimintin, sige na kog smile, tinuod yun, nindot kay ipikto. Oh, daghan na kayo ko, na-relax ko ba? Na-relax ko, nya, niabot sa tong panahon, na bright na ko, gamay, appeal na ko sa top 10, pagka fourth year, nahimo kong wing commander sa CET, niya appeal pag yung top 10. Ay sus, smiling pag yun kayo. Awa na. Ako na igipanguyaban. Nananguyab na ako, nga gwapa kayo, among usas mga batchmates, gwapa kay tanan, nanguyab na ako, ako sang gibaslan ako, na kay samin, siya, anak ko, wa ka mauwaw ng imong naong, nga, maunay imong gisulti nako nga ako ikumparar sa imong kagwapa mura ra man kog trapo kay bati man kog naong ikaw gwapa man ka ingon din siya bahala na ng tanang tao mo ingon imong bati kag naong basta para nako ikay kinagwapuhan wa ko kapugong nasugot na kog kalit motong murag produkto to sa smile. Akan ako mga anak, di ba inyong smilean inyong papa o mama, nya inyo ding paraygan og jutay, nya human dayon, gaita pang lode. Gaita pang Jollibee. Musugot man na dayon kay nga naman imo mang gismilean. So smile. Ang sunod, non-verbal expression of love nga makapawagtang sa nig mga yawa unsa man service kana gyung alagad kanang tao nga dili gyud bitaw kailan nimo nya imo siyang alagaran example na siya gialsa bugat kayo nya galisod siya tabangi ra gog alsa kanang inyong silingan nga wa nimo mailhi nya buli daghan kay sagbot ang ilang tugkaran ni clog up pagid ilang kanal limpyohi ra gud. Di ba makaingon gina sila, halakin sa maning nang limpyo sa tuntukaran, ato nang silingan, hala, nalab lagi ta niya, uy, day, kumusta makamutagan, ani mo tabangi ba? Maubitan ng daghang mga maestra, maminyo aning mga driver sa balhabal or tricycle. Nga naman, kusog magugay mo alaga ning driver sa balhabal, ma'am, ako'y pick up ni mo, ma'am, door to door pa. Door to door. Isa, uy, daghan ra ba kog things. Moingon sa nga balhabal, ay dili lang na ma'am. Ikuan lang na dili lang na tubangan aron libre ka diha pag gunit-gunit. Nadogay ang maestra, gunit-gunit na dogay, hakop na. Patay. Mga estudyante, ay, sus. Labi na classmate nga na motor sa ako lay hatod nimo di masuko imong parents asa kaabot parents ngadto ra mas hagunoyan sige basta serbisyuhan nimo ma-in love gina imong serbisyuhan ang usa ka tawo besag unsa ka maldito serbisyuhi ma-in love gina. Muna kamo maginikanan kanang inyong mga anak nga tapulan kayo niya di pagyud mo tabang niya perti pagyong dagkuag kaon niya bugo ra bag pa eskwelahon ayaw gyud yaw-yawi kay mosamot man nagkalayo sigihi lang ginag-alagad alagari o gigutom pakana niya magduwa siya computer tagaig snacks ano bang atiman na gid ba natadugay na, ma-in love na nimo. Unsa may timaan nga na-in love? Magpangita. Basta ma-in love gani ka, magpangita ka anang tawhana. Tanawa.
mawa lang kag kadiyot ginikanan, di ba mutawag din na nimo, ma, snacks. Hatag na kag snacks. Ma, labhin ni akong sidina nga bulingon. Labahan dahil sa imong ginikanan. Magpangita na nimo. Anawa, di ba dali kay kang mamatay? Sama ni Kristo nga na in love na to, patay dayon. Si San Marcos, patay dayon. Ikamatay nimo, unsa may buhaton na imong anak, magpangita na nimo. Nya moingon din na siya, si mama maugi tiglungag sa una. Aron ako mahandom siya, magsige na kog lungag. Sige na siya loto. Si mama mo itiglabas akong sinina nga mga bulingon sa una. Karon isip akong ekspresyon sa love sa akong mama, manglaban ako din ako magtinapulan kay namatay gito akong mama sa akong katapulan. Siya na lang nagsigig trabaho. Ako wa na lang yung ko'y trabaho. Karon ako na ning buhaton. Di ba? Maubitaw na nga pagkamatay ni Kristo, nahimutang mga buutan. Kay si Kristo nagpakamatay para nato. Ug mao ni ang katapusang S. Unsa may katapusang S? Sakripisyo. Antusa ang maong tao. Sige, lingi ay mong tupad. Smile. Sige, smile. Nya, ing na siya. Ing na ba? Sugod karon, antuson tika. Sige, ing na. Di ba? Inigsulti ni Mana. Mingon din na siya, sana all. Di ba? Og mauna, nga nitubag ta sa salmo, og ingon ta nga, sa gihapon awitan ko ang kaayo sa Ginoo. Wa na ang Ginoo, dugay nang namatay, pero nagsigitag awit kay gihandom nato ang iyang smiling face, ang iyang pag-alagad nato o ang iyang pag-antos hangtod sa kamatayon. Muna'y gisangyaw sa mga ebanghelista. Muna ang pagpamalit na to, pagbaligya na tog slots, na adayoy na malit kay nisunod sad ni Kristo nga ni alagad. Kani magong pagpalit og slot is a form of service. Pila na may atong halin as of yesterday sa atong SBF DAG or San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces, niabot ng atong halin og 15,825 slots. Pakpak. Kanarabang kusog kay mo pakpak, wa na mo palit, no? Tag 500 ni per slot. So napay 60,175 slots. Sa ato sang God's protection, healing, and joy para nis atong pista karong Sabado nga mao ni atong ginumbinahan or GPHJ, tag 100 ra ni per slot. Ang atong halin as of yesterday niabot nag 25,019 slots. Pakpak yapon. Daghan-daghan pagid ni napay 19,981 slots. Ambot og mahurot ba ni siya, pero murag posible man sa ding mahurot, depende sa atong kakugi, pero og ma-inlove lang itas Ginoo, hurot kining tanan. Muna importante kayo ang atong paghigugmaay kay mauna ang sentro sa ebanghelyo ug maunay makapasangyaw sa kinabuhi ni Kristo pinaagi sa atong paghigugmaay. Ginamit primarily ang triple S. Unsa to? Very good, children. Sige, manindog na ta. Ato karong himuon ang atong nobina sa ikaunom nga adlaw. Mga igsuon, atong gipasidunggan karon si San Vicente Ferrer nga gipili o giandam sa Dios aron mahimong anghel sa Apokalipsis, manalagna sa batasan sa grasya, apostol sa daghang mga gingharian o katingalahang agianan sa Dios nung gahom. Sa iyang pangama ato karong ibungat dinhi sa diha sa malipayon, mapaubsanon og puno sa pagtuo nga mga kasing-kasing
kining mosunod nga mga pag-ampo sa nobina. Palihog mangluhod. Ikaunom nga adlaw, pag-ampo sa pagpenitensya. Ginoo nga makagagahom sa nga tanan, Dios nga walay sinugdan o katapusan, nga miabot ka sa pagdayandayan kang San Vicente Ferrer, nga manlalaban ko sa dakong dayandayan sa birtud sa pagpenitensya, nga bisan sa tibuok niyang kinabuhi, wala siya makasala sa sala nga ikamatay, apan kanunay siyang nagpuasa, nagtukaw, ug nagbudlay sa hilabihang paglakaw sa pagsuroy-suroy sa mga kalungsuran. Nangamuyo ako kanimo, Ginoo, tungod sa mga panungdan ni ining panig-ingnan sa penitensya nga baskugon mo ang kaluya ko, aron buhaton ko ang usa ka pagpasakit sa lawas nga igo nga ikapapas sa daghan ug dagko kong mga sala. Aron kining ubos kong paghugas sa akong mga sala, mudangat diha sa imong Diosnong atubangan, nga putli ug ulay, ug mudangat usab unta sa ako sa pahulayan sa langit. Amen. Usa sa mga milagro ni San Vicente Ferrer. Sa siyudad sa Valencia, si Doña Blanca de Cordonia nabakol sulod sa siyam kabulan ug wala na siya makalihok sa iyang higdaanan. Sa usa ka adlaw niagi sa dalan sa iyang balay ang prosesyon sa relikyas ni San Vicente, nagpakiluoy ug nangamuyo siya sa santo ug sa takulahaw naayo siya sa hingpit. Sa hilom mangamuyo kita kang San Vicente Ferrer sa mga kaluoy nga atong gitinguha ni ining novena. Manindog. Sa matag pag-ampo ang inyong itubag, Ginoo ang imong kaayo maania unta kanamo. Ginoo ang imong kaayo maania unta kanamo. Nga ang simbahan mamahimong buhing ilhanan sa matuod nga pagpakabana ug pagbudlay aron maatiman sila nga gisalikway sa atong katilingban, magampo kita sa Ginoo. Ginoo mani kaayo maania unta kanamo. Nga sila nga nahisalaag palayo sa dalan sa pagkamatarong, makadungog sa tingog ni Kristo ang maayong magbalantay nga nagtawag kanila sa pagpauli, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga kabatanunan makadungog sa tingog sa atong Ginoo, nga nagtawag kanila sa pagkabig sa ilang kaugalingon ug sa pagpangalagad, magampo kita sa Ginoo. Nga ang tanan nga nanag-antos sa mga balatian, makaamgo nga gihigugma sila sa Dios, pinaagi sa atong pag-amuma ug pag-atiman kanila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo ang imong kaayo maania unta kanamo. Nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo ang imong kaayo maania unta kanamo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magwalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo maania kaayo maania unta kanamo. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo ang imong kaayo maania unta kanamo. Nga ang mga nangamatay muagi sa pultahan sa turil sa mga karnero ug magsadya uban sa magbalantay sa ilang mga kalag, magampo kita sa Ginoo.
Ginoo, ang imong kaayo maania unta kanamo. Tanan, Makagagahom ug maluluyon nga amahan sa imong dakong gugma ug kaluoy sa mga makasasala, sa mga kabus ug sa mga masakiton, imong ipuno sa gahom ug makaluwas nga grasya ang imong bulahan ug maunumong alagad nga si San Vicente Ferrer. Itugot na sa iyang panig-ingnan sa pagpaambit sa iyang mga Diyos nung gasa nga nakahimo og dili maisip nga mga milagro, madawat usab namo ug mapaambit sa uban ang mga grasya nga among ipangamuyo kanimo niining novena. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Ay magalampu ka nga Ginoo, maglalaman ka manako. Ay magalampu ka nga Ginoo, maglalaman ka manako. Kami sa Vicente sa Diyos nga, kami kanimo na nagdaan. Kami sa Vicente sa Diyos nga, kami sa Vicente sa Diyos ikaw, kami kakalimutan ka. Nagaw ka kakatingalaan, sa pagmilagro malakan. Nakuot ikaw sa gatanan, sa isang kaulog nagamanan, ug nahandog man ang impyerno. Kami sa Vicente sa Diyos ikaw, kami kakalimutan ka. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Pagtutunta sa ginawang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kasalanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kami nga nagpasidungog kang San Marcos, nagahalad nganha kanimo sa mga gasa sa pagdaig ug nangaliw po nga unta ang pagwali sa imong ebanghelyo magpadayon sa kanunay dinhi sa imong simbahan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaang sa kanino, Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitukod ang imong simbahan ibabaw sa mga apostoles, aron mo barog kini nga lig-on hangtod sa kahangturan, ingon og timaan sa imong kasantos dinhi sa kalibutan, ug magtanyag sa langitnong mga pagtulunan aron pamation sa tanan nga katawhan, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon.
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini maawang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na gyud ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Maria
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaa sa kanino. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos, Nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako amay ng kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. Makagagahom nga Dios, itugot na ngamuyo kami nga magsantos unta kanamo ang among gidawat gikan sa imong altar ug maglig-on kini kanamo diha sa pagtuo sa ebanghelyo nga gisangyaw ni San Marcos. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang lingkod sa makadiyot. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios nun nga gahom, divine power. Niya mulihok raning maong gahom kung magsangyaw gyud ta sa
ebanghelyo. Unsa toy ebanghelyo? The gospel of love. Nya unsaon pagsangyaw ang love? Pinaagi og SSS. Unsa toy SSS? Very good, children. Nya usbonako mamalitag slots kay naapay nahibilin nga daghan sa atong SBF dag, naapay 60,175 nga available nga slots, tag 500 per slot. Nya ang sa atong GPHJ nga para ni sa atong pista bay-ubay pasad ni siya, naapay 19,981 tag 100 per slot. So inatunta ato ni siyang ubanan. Nya daghan na sad ang niapil nato sa 10 slots challenge. As of yesterday, kaning tag 6,000 ang imong paliton worth nga slots. 6,000 ang nakaapil na ani, niabot na og 107 ka mga persons. So atong pakpakan ang niapil sa 10 slots challenge. Salamat kayo. Manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana sa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayunon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Stay.